patanong muna ako. Asa nagkamali si Chot Reyes sa Gilas, Pilipinas? Asa man? Asa nagkamali si Chot Reyes sa Gilas, Pilipinas, ma'am? Ha? What? Wala. Wa mami ko kita ko na Sana, pagbutang niya sa mga tao. Sana, pagbutang bas mga player, wala may sakto o partner. Ha? Wala ba may sakto arrange kung kinsay maayo gibudula. Ayan ang mga dapat di padula. Di padula get from the beginning katong maayo mo dula. Depends man yang mga ano man ang dula. Sus taon sa man nga. Oh, isi. Kaunan man nila na. Ana mao to ang resulta. Nagkamali si Chot Reyes sa Gilas, Pilipinas, sir? Siguro sa siguro sa leadership or kaya sa nila pagbalasan ng mga player. Oh, ini. Sir. Asa nagkamali si Chot Reyes sa Gilas, Pilipinas? Wala po yun. Ayaw na rin po. Asa nagkamali si Chot Reyes sa Gilas, Pilipinas? Wala man po nag-keep up. Asa nagkamali si Chot Reyes sa Gilas, Pilipinas? Asa na, Bet? Sige, Bet. Ha? Asa nagkamali? Nagkamali siya sa umpisa, pero sa huli, panalo siya sa China. So, unsa may mali ato sa umpisa? Yung mga player niya kulang sa heart. Oo. Napag-abot sa China, nani, Buo ang loob. kamali si Chot Reyes sa Gilas, Pilipinas. Dili ko gatanawag na ng Ha? basketball na. Volleyball, dili. Basketball bitaw. Dili ko gatanawag na. Okay. Boss, asa nagkamali si Chot Reyes sa Gilas, Pilipinas? Okay, magkabalog yapon. Ikaw, boss, asa nagkamali si Chot Reyes sa Gilas, Pilipinas? Okay, sige. Ikaw, ma'am, asa nagkamali? Okay. Dili ako gawa. Pero katanaw ko alam pero wala na akong itiwas. Okay, sige. Isang tanong, isang sagot. Asa nagkamali si Chot Reyes sa Gilas, Pilipinas?